Aron masigurong way mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ang nagumon sa online gambling, gihinabi ni Police Colonel Dyan Agustin, Acting City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, ang tanan niya mga sakop o gipahinumduman sa kamahinungdanon sa ilang pagtuman sa ilang responsibilidad, isip siguro nga mapatuman ang balaod ug ang kalinaw sa dakbayan. Atol sa pagpahigayon niya sa Talk to Men, tagsa-tagsang gisusi ang cellphone sa tanang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police aron masigurong way ni usa kanila ang nagumon sa bisan unsang matang sa sugal, ilabi na sa online gambling. Kung may mapamatud ang nagumon sa online gambling o unsa mang matang sa sugal, hayan mag-atubang kini og sanction subay sa nalatin sa lagda sa PNP. Ang cellphone inspection kabahin sa padayong pagpalig-on sa mga gihimong reforma o hingpit nga monitoring sa PNP, masiguro lang ang taas nga level ng professionalism o integridad sa kapulisan. Sa mga officer, among tanawon to ang mga subordinate within sa among unit nga walay mga nahok sa mga gambling kay basig mo na may tabo nga kuha na kayo na kuha na mga personnel na mo problema na kasanan kay wala na isweldo day.